Aron matabangan ang mga bago gagmay pang mga negosyante sa dakbayan sa Talisay. Ikaduha nga Talisay City Trade Fair himuon na usab ug pagatawgon nga pasigarbo sa Pasko sa Talisay City. Ani ang report. Sa ikaduhang hugna sa trade fair, mas daghang mga gagmayng patigayon na maka-showcase sa ilang mga produkto ug serbisyo. Gipaabot nga 74 ka mga negosyanteng Talisay ug katong gikan sa silingang lugar ang mamaligya sa Talisay City Hall Ground and Plaza. So sa tulo ka adlaw unya sa Disyembre. Dunay nagkadiyang pagkaon ug mainom, mga services sama sa cell shop, motor and bike parts, insurance suguban pa. Matod sa mga nangulo sa City of Talisay Chamber of Commerce, Trade and Industry, nganing paagiha makaagni pa sila og dugang investor sa syudad ug makahatag usab og daghang trabaho sa taga Talisay. It will be better because we will have a more variety of products and services. We have more capacity, dining capacity. We have more activities. To convince big companies here in Talisay City to do the sponsorship, because that's the only way for them also to show to the world that we are here doing this business in Talisay City. Sa maabot nga trade fair, makatambayayong sa City CCTI ang konseho sa syudad sa Talisay. Kaysa ni saad nga masayon ang pagproseso sa permit ug suportado nila ang gagmayng patigayon. Labi nang padayon pa silang nibangon gikan sa epekto sa pandemya. Ang maong kalihukan himuon nga murag family day kay adunay mga banda, cosplay ug ubang kalingawan. Ako yung mauna-unaan is ang get together sa family. No, magkuyog ang pamilya, malinaw, malipay, muna grabe gila mong support ang trade fair. Inflation rate na to karon is 7.7% o 7.7. Unemployment rate na to karon isa ka. Sa pagkakaroon, kapina sa 70% ka mga negosyante ang nikuha og mga booth diin nila i-display ang ilang mga baligya. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.